Nahaman na damig paniud to guys. Gitiwas na mugka nagsaging. Wa pa min nakasugod og laba kay gamit gisab na tubig ang gipundok wa pa man mo kuan mo mutulin kay gapatay-patay ang tubig mawasa naman pud mi kapahinazak og laba. Kasi ako na naman ay mag-washing-washing o mapuhon. Diba? Kay galaging ko kay ara ng kaluoy. Kaya wala mati man og hingo ko kay di na ko makaduko-duko. Dehang manicure, dehang manicurista dia. Diba guys, ang manicurista naglubog sa salg. Manicurista. Hindi ko nung kuskus-kuskusan o gamay kay dad maputi-puti gang ko kay hindi ko lang medyo ko magkuskus-kuskus guys di naman ko magkuag cutie-cutie kay gagmayroon po ng kuko ara naman kung bulinga kay ka na laging di na matarong hinlo ang kagilag ang tinawag guys ay sige lagi usap atong kuan orange kapalit mas nanay og pusher guys itong niya to sa housing. Shout out by ko ni Mers and family nga naron sa Korea. Daghan kagong salamat ma'am sa kanunay pagtimbaya sa among video labi na sa kang nanay. Ni ma'am Idina Kanyete, daghan kagong salamat basta kamong tanan-tanan nga na kanunay nagtimbaya. Arang inita na po diri guys, sigsiga na pud adlaw. Na pud hangin. Init na pud. Makaliki na pud og wait. Na guys, salihuman nas unday sa isa ka tiin. Parang po nagipa maadjog lugit-lugit ko guys. Nakuskusan na gamay ba? Diyan maputlan po. Kaya rin nag-adjog ng kuwas hugaw. Nagpa-adjog si unday sa mga buwak guys. Kaya nanadaghang lagya ag dahon. Hindi ag tangad po di diyang gutro. Kaya nahukdan na kuno og duta. Maunang wa na mo dako. Kung man magas ang tubig, diwasa lamang good ni kalaba. Adun-adun na naman sa mga tanim. Kadag na may mga laga. Adun na pili. Pwede, natumba ang buwak, oh. Ang tanganan ng sili, di na mabuhi. Di, karing isa po dari. Nasa ka ang... Kuha ni tubo? wala bukat gamay raman lagi juta wakan man ang bukbuki ko na to gamay rin eh pang bukbuki to Tugsok ka na nagbalik mabuhi ka na sa bali nakatandugan na basta mga matay na hinuna tagdira na sakto lang pala pre Manihapon na data ninyo guys. Kasi nanay nakada mag-bring house. Dira ni sanay murag na mistas ko an. wadyo ko musugot si nanay guys og di makadabring house Diyoy, dahil magutila kay murag nas probinsya. Kasi sa mauli og di kada bring house dia day. Pininyahang manok. Pang-init na undoy abtik pos undoy nag-init. Daday, isa ni minudo og kuan
Chapsuy lagi. Chapsuy guys, atay sa baboy agi sagol. Kaya nugod sila, kay murag piling probinsya ilang pagkatas mga... Pinarobinsya ko sila guys, kaya pustan pud sila nagpanguli. Na maglanlan ako na nagsuwa aron ngayon ko mukagluto. Kano mo kog luto isa kutsara. Yung itong isang asawa nga. Maajang buntag din itong tanan guys, Lunes sa deron. Si Undoy sa doon nilakaw ganja o pela 5 nilakaw na. Diya, mamahot pa ninjog linunaw nga kamuti guys. Dahil linunaw na kamuti. Linunaw nga kamuti, wa may tamis. Tabang man. Manamig pamahaw si nanay og linunaw guys. Diya, magpordalaba daay ko karon kay wa mi kalabag hapon kay wa mo agas. Madugali gani agas og tubig. Ganihang mga alas 5 na puno-puno na paghanggi pundo. Maglaba ko kay wa mi kalabag hapon diya daswe bisa pud mi kalabas mga punda og hapin og habol. Kay mo itong sinanera naglaba. Maglaba ko karon kay aron di mo tambak ang labhanon. Kay nagpuno-puno naman pag tubig para nang ipang waswas. A few moments. Waswas na sanay guys. Sigara waswas, sigara pa yung magbanlaw. Ay, sige lang. Gisad mo duko-duko gudihang dapita guys. Today ko karon guys og pitsay sa gulan na hug. Kuan, sardinas og udong. Kaya pang pag-udong nga dang nanay. Ja, sabaw-sabaw gamay kay lain padihigop og sabaw. Isahan na sabaw-sabaw gamay. Da udong. So, mao na ni guys, luto na ready nag panihapon. Nagkagsabaw kay lang may manihigop og sabaw. Sabaw, sardinas, pitsay, og udong. Kapit na pod marot agamang udong guys. Naman na kog luto sa among suwag panihapon guys, katong pitsay og udong og tinapa. Diya, wa pa mas undoy. Magwat sa lamang kog mumarites dari. Kay aron nag-abot ni jaman ni hapon na. Diya ako nagtimo-timo naman ako ganina. Ug katong dahi linunaw nga kamote. Kuha na lamang po ko sa gulay, magtimong gulay kay nag-diet na ko sa luto. Paano ko mag-aan og luto? O kanang rice ba guys? Kaano ko gamay luto ay nagkabuntag ra. Gamay ra pud. Daog na ilaing makaon mga lagot po nga na din ako makaog luto. Pamanon po ko inang duke nga mag-diet pero mag-diet na lang po ko kay basig maupoy makaadyo pud na. Shout out ko ninyong tanan, labi na to sa kanunay nagtimbaya na mo, kanunay naglantaw. Kaya ba na mo kinsa mo, labi na sa katong di mo laktod o pahinamdam. Kaya ron makatabang kuno po sa among mamiso. Tahan kajong salamat ninyong tanan. Labi na sa inyong pagmahal nga way paglubad o way pagbugto. Bisag pa nagsara kung maka-update guys, lantaw lang man mo sa vlog ni nanay, kaya maura magamang kuandari pagkabutang di lamang ko ganahan mag-vlog sa igwa adyo ko ika-content kay mo lagi pud na kuha naman pud kadyo mananaw kay nakaibaw naman pud silas vlog ni nanay da kay baba dya mo nga og mag-vlog jud ko na jud ko danay lutuon bisan pag maglaw-oy ra ko na madyo na kasagaran na sang video sa mag-vlog ko da sahay lagi pod kay balik-balik naman lagi paglutuon murag paura pod og mara pay balik-balik na mag-video ko. Dasa ka to mga ning comment sa vlog das naging adlaw kun ingon nga hapit ta jud ko mga anak da safe delivery na kadtong salamat sa inyong pag-ampo ug sa inyong mga well wishes. Hapit ta jud siguro guys kay pagpa-ultrasound na hadas
Sabado. Ang nabutang ato nga due date is February 21 to 25 na pwede jud magkapareho lagi. Dadas ning agi 19 pero agi ingon na sang doktor mas kung mga ingana mga 19 mga 20 kay di man lagi pud na magtuod ng kanang nakabutang sa ultrasound kay estimated due date ra man na. Pero once nga mo tungtong nakag 38 weeks pwede na jud kada na mga anak kay sakto na kuno na nga 9 months. Ningon si Doc. Basta kay ang kuan di laman mo overdue. O nang paabot na lang pug ko, apa man nung pug ko mo Judith. Paabot lagi pug ko og ano sa apod ihatag sa perfect God's timing kay di man ta makabuot og di pa jud ni sa pagawason. Kay ijang bagbuot man may matuman jud guys. Manang di lang man nato dali-dalian og wa pa pud kay agubang kabatch na ato sa pa-check up sa ospital nga dungag-dungag na pilay eggs of gestation ba kanang ingani pa na nga pila na ka weeks aguban nanganak na di man lagi pud pareho og last monthly period depende man pud na sa kuan sa katong last bitaw nga gimins kay nga na tama mo ko ni basihan ni Suduki na ko ni uban nga ma-earlier ra sa last monthly period nga pizza sa estimated due date na kuno iban nga malate pod di lagi pod pareho basta importante nga di sa ma-overdue. Pero gako guys pagpa-ultra sana ha ginan ko sa katong ubigay ni sonologist nga mura na ko nagsugod og bati kay kanang naay aghang kuan magahigahi na bitag hangti dyan na si J contraction ba warang nagpractice sa siya og kanang padung may tao maglibor naman kuno painga na nga contraction nga og muhunang pasijag sakit di pa na mao marag nagpractice pag matris may lang medyo kuno nimo mauna kay mo sakit na medyo siya nga padadyon na di na dyan mawag sakit ba mong pamati ja magkuan pa man siya guys magsakit-sakit maghahigahi pero mawara man pud siya di man dyan mo padadyon may labhilab ja gamang little angel buyag kaluhagan arang ka grabe kasag nakadyo magluwag-luwag sa ilang buyag bugay man anta pero luhagan man buyag. Salamat lang po ko sinupuhon nga natin nga healthy siya nga puhon nga wakadyo mga way mga kakulian na anta makaluwas na mi nga mahuman na kay aning sobra putas ka excited karo makahuman na ta sa atong ipaabot nga makalingkawas na ba anong paabot-abot na lamang ko gano'n sa ihatag sa kahitas anong ija na dyang pagbuot mong gawas na dito siya kaya wap pa man hinon po ang sa papudong pizza 12 napapipila ka adlaw dya og di pa dyan ko mo bati ron balik pa ko nagwebe sa ospital kay matong basahan ni Doc aghang ultrasound bawaan po ni naghani gadget paabot-abot lang po kayo pa man po pizza dyan nga mga jiting Joe abot-abot na naman tinganis pag bulit sa kahitasan. A few moments later. Humanademig panihapon guys mo to among sadaan katong pitsay udong og sardinas na uban di mo sugot og sardinas tinapakuno nakakapos na mi nagsiundoy pod nakadapog bring house kung to bihag bawdis ana siya na muwang kada na bihag bitaw niluto na daan guys nga bihag kuno to nga manok gi Bicol Express siya ang piningkaan kay hindi mo mga kay delikado matandag da masa tayo itong video rong adlaw guys umpay sa gahapon Kadong salamat ninyong tanan labi na sa kanunay nga naa nagtimbaya og sa nagmahal namo nga way bugto. Daghang kadong salamat. Ginoo na kay ba magbawas ninyong tanan. Amping mong tanan kanunay. God bless you all always. Bye guys. Tog na And po guys. peace be with you all always. Bye bye.